Pangaisuon, sa unang pagbasa karong adlaw, nindot kaayo og hulagway nga gipakita tungod kay ang tanan naningkamot nga mopalambo sa ilang kaalam ug pagtuo sa Ginoo pinaagi sa mga pagsangyaw sa mga apostolis. Apan duna sila'y namatikdan, kay lagi niining panahona, ang matag usa, wala naman mag-isip nga ang ilahang kaugalingong bahandi o butang para ra sa ilang kaugalingong pamilya, kundi for the common good and purposes. Apan duna sila'y namatikdan, kay sa pag-apod-apod sa mga panginahanglan, ang mga byuda wala man katagai sa sakto nga pahat. Aron paghatag sa ilahang sakto nga panginahanglan, ang mga apostolis nagtigom o sa ilang pagtigom, nagkasinabot sila nga magpili og 7 ka mga diakono in order to look the needs of the widows. So ang tanan natagaan gyud og atensyon, ang tanan nakadawat gyud sa ilang panginahanglan. And this is very ideal for us as a church. Nga unta matag usa makaalinggat sa panginahanglan sa kada magtutuo. Pero layo ra kaayo ni sa ato ang kahimtang kaysa kamatuoran. Mao na nga magampo unta ta nga maingon ani ka mature ang atong hunahuna isip mga tinun-an og sumusunod ni Kristo. Kung maghisgot ta og mga tinun-an og sumusunod ni Kristo, it is not a guarantee that we are free of trials. Kay nganuman, gahapon sa Ebanghelyo, nipakaon si Jesus ug ang iyang mga apostolis og 5,000 ka mga tao. Gikan sa 5 ka pan ug 2 ka isda. Pagkatapos ni ining hitabua, ang mga tao buot na nga mohimo kang Kristo, Hesukristo nga hari. Kay nganuman, diha ni Hesukristo nakita nila nga they are secure physically, spiritually, and mentally. Muna nga, wala sila laing pangitaon kay kung kini mamahimong hari, siguro na gyud ang tanan. Pero alang ni Kristo, dili man ni mao. Mao to nga giingnan niya ang iyang mga tinun-an, pangadto kamo sa lanaw, sakay mo sakayan, kay muadto ko sa ibabaw sa bukid, ug magampo nga mag-inusara. Ug tuod man, gibuhat sa iyang mga apostolis, sa naka dagan na og 5 or 6 ka kilometro ang sakayan nga gisakyan sa mga apostolis, nakasugat sila og kusog nga hangin ug dagko nga balod. Apan si Jesus dito sa bukid nagampo. But how come nga nakasugat man ang iyang mga tinun-an sa kusog nga hangin ug dagko nga balod? Kini nagpasabot nga it is a reality in our life as a follower and believer of Jesus that we can encounter trials and storm in our life. Dili og dili gyud nato na malikayan. Pero unsa may assurance ni Kristo sa diha nga nakaalinggat siya nga ang iyang mga tinun-an naglisod, niadto dayon siya aron pagluwas kanila. Unsay assurance ni Jesus? Matod pa sa Ebanghelyo, ayaw kamo kahadlok
kay ako kini. Don't be afraid, it is I. Kana mo'y assurance ni Kristo. Dili ta mahadlok tungod kay naa siya. Karong panahon na kitang tanan nangahadlok. But what is the assurance of Christ in today's gospel? It is I, do not be afraid. Unsay atong gikinahanglan? Pagtuo, pagsalig, ngadto kaniya. Kay dili og dili manggayo siya, mupasagad kanato, kundili andam siya kanunay sa pagtabang o sa pagluwas kanato. Naaunta nato kanang mentalidad bitaw nga bisan unsa naay mananap nga bisan unsa kalawom sa tubig dili gyud makaabot sa liog, tagadughan ra gyud. Unsa nang mananapa? Kana bang itik kanang bibi bisag unsa kalawom sa tubig or sa sapa, tagadughan ra gyud ni alang kanila. Ingon ana unta ta, bisan unsa kadako sa problema o pagsulay, isipon nato ni nga dili ni makaunlod kanato. Tungod kay alang ni Kristo, tagadughan ra gyud ni para kaniya. Tungod kay kitang tanan pinalangga o minahal kaniya. Manindog palihog.